uban sa dako nga katuyuan, inigsud ko sa kalangitan, mga bulan o kapituunan, imong gipaimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi, imong gipasan, alam ka nako sa kahugawan, imong gihinluan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo, walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatupong sa gugma mo. Takusog ang iyan pasidunggan ka, hantun may kinabuhi, hantun may kusog, hantun may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hantun niya ka sa kasing-kasing ko, bayawon ka ug alagaran ko, Ginoo. Nahimugso ko ning kalibutan, uban sa dako nga katuyuan, inigsud ko sa kalangitan, mga bulan, bituunan, imong gipaimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi, imong gipasan, alam ka nako sa kahugawan, imong gihinluan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo, walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatupong sa gugma mo. Takusog ang iyan pasidunggan ka, hantun may kinabuhi, hantun may kusog, hantun may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hantun niya ka sa kasing-kasing ko, bayawon ka ug alagaran ko, Ginoo. Bayawon ka ug alagaran ko, Ginoo. Ang atong mensahe karon is grabe kay ni siya kaimportante nga diin ato ani siyang
maaplikar sa unsa nga atong sitwasyon karon or ato ang mahinumduman or ato ang matimbang-timbang unsa man ka importante kining paggamit sa atong hunahuna sa ato ang mga sinultihan o sa ato ang batasan, especially sa ato ang kasing-kasing. Unsa man ni siya ka-importante sa pagtan-aw nato kinsa ang Ginoo samtang magtan-aw kita unsa ang sitwasyon nga naabot sa atong kinabuhi. Nandiin nakasinati kita pila na katuig ang kaning trahedya nining pandemya kining COVID. Nga daghan kayong nagantos. And then dili lang madugay usa ka buwan nga niagi nakasinati kita sa dako nga or kusog nga bagyo mong Odette, and then daghan sa mga kaigsuonan nato sa pagtuo nga nagantos, nawagtangag balay, nawagtangag panginabuhian, o di ba ka pipila sa ato mga kaigsuonan is nawagtangan sa kinabuhi. Kung atong makita kining tanang sitwasyon, do sa mata sa tao is maingon ta grabe ka bati, grabe ka ngilad. Apan kung ato siyang hinuklugan, ug atong tan-awon kinsa ang Ginoo likod ni ining tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi. Atong makita kinsa man siya. Siya ba ang nagkontrol sa tanan? Siya ba ang tag-iya sa tanan? O di ba iyang gitugutan kining tanan tungod kay nalingaw siya magtan-aw nga ang iyang mga kaanakan or ang mga tawo magantos ni ini nga trahedya. So padayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Nga diin ato apong tan-awon unsaon man o unsa may atong makuha ni ining mensahe sa Ginoo samtang magtan-aw kita sa naglagitom nga mga sitwasyon ug unsa man or kinsa man ug asa man ang kahayag likod ni ining tanan. Ubani ako sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kung naami Biblia diha palihog abli sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 19 hangtod sa 27. Balikon ko, sa libro sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 19, hantod sa 27. Ang pulong sa Dios nagaingon, minahal kong mga igsoon, timan ikini, kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati, apan dili madalion sa pagsulti, o dali nga masuko. Ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Busa, isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawata ang mapaubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinuon, tumana kini. Ang mamati sa iyang pulong, apan dili magtuman niini, may sama sa usa ka tawo nga manamin, og makakita sa iyang tinuod nga hitsura, makasudong siya sa iyang kaugalingon, apan inagpahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan, ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan, nga naghatag og kagawasan sa mga tao og magpadayon sa pagtamod niini. Panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutob diha sa pagpamati. Kung may nagtuo nga siya reliyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan, og naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli og matuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo og mga byuda sa ilang kalisod og ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyang pulong. Ang mensahe ni Santiago o ang mensahe sa Ginoo nga sinulat ni Santiago, grabe ka importante, especially sa atong pagtanaw sa atong kahimtang karon or sa atong sitwasyon karon. Kung unsa man ang dapat ato nga tubag o response at tubangan sa Ginoo, bisan pa sa unsa man kangilad ang panghitabo sa kalibutan. Do aton na napaminaw pila ka mga Domingo
ang mga mensahe sa Ginoo. Nga diin magsugod ta diha sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 12. Aton nakita o nasayran nga diin ang tanan nga mga bati nga nahitabo or sitwasyon nga mga bati nga nahitabo sa aton kinabuhi, ang Dios mo'y kontrolar niining tanan ug ang Dios na ay plano niining tanan. Nga maunang ang kapait, ang kalisod atong himuon nga mahimo kining kadaugan. So kung ato makita nga diin ang mga bati nga nahitabo sa aton kinabuhi, ang mga pagsulay or kalisdanan naabot sa aton kinabuhi para maghatag kinig tinuod nga kalipay. Naabot sa aton kinabuhi para mahimo nga mas mulig-on ang atong pagtuo. Naabot sa aton kinabuhi para mahimo kita nga hamtong or mature nga Kristohanon sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Naabot ang mga kalisdanan, kalisod sa atong kinabuhi para mas muduol pa kita diha sa Ginoo sa pag-ampo. Magiistorya tas Ginoo sa iyang tumong ngano gialaw ni siya nga mga panghitabo ug mga tag kusog sa Ginoo nga diin siya maghatag pud niini. Nga diin ang mga kalisod or kalisdanan, mga pagsulay na abot sa atong kinabuhi tungod kay atong makita nga diin dili lang ikaw ang nag-antos kundi kita ang tanan. Nagpasabot nga din ang Dios naghatag og pagsulay or kalisdanan dili sa piniling mga tao. Dili sa ingon nga diin ay pabor-pabor ang Ginoo, kundi kitang tanan nag-antos. Nga sama niini kitang tanan makita nga din ang Dios maoy tinubdan sa tanan or ang Dios maoy nagkontrol sa tanan nga diin pa niini nga din muduol kita diha sa Ginoo. Og nahitabo kini niining tanan tungod kay ang tanan to mga pag-antos, mga kalisdanan, mga kasakit, wala mingon ang Ginoo nga diin nakahuman ka niini, na overcome ni nimong tanan is wala siya reward or wala siya panalangin or wala siya ikahatag sa imuha. Ang Dios mobalos sa tanan nimong mga pag-antos. Ang Dios muhatag og reward, muhatag og pahalipay or panalangin tungod kay nakita sa Dios ang imong kasing-kasing nga maski or bisan pa sa kalisod or kasakit or kalisdanan nagpabilin nga diin nagpabilin ka diha sa Ginoo bisan pa unsa kapait ang imong nagian sa kinabuhi. So ato makita diri nga diin sa bersikulo 13 nagpasabot pod nga diin ang mga tentasyon sama sa pagsulay or mga kalisdanan is dili kini siya moingon tag ang tentasyon dili kini gikan sa Dios. Kundi sa bersikulo 14 ato nakita diri nga diin apan moabot ang tentasyon kung ang tao hayluon o danihon sa daotan niyang tinguha. So sa bersikulo 14 klaro kayo nga diin ang tentasyon is resulta ni siya tungod kay ang tao mismo is naa na siya tinguha nga daotan. Ni maski sa bersikulo 15 giklaro pa jud unya ang iyang daotang tinguha manamkon og mga anak og sala og inagkahingkod na sa sala magdala kinig kamatayon. Mo na nga diin sa 16 og 17 gi-reassure sa Ginoo sa matag usa sa atong kinabuhi nga diin nag-ingon siya, minahal kong mga igsuon, ayaw kamo palimbong. Ang tanang maayo og hingpit nga mga gasa nagikan sa langit, gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit, dili gayud siya mausab o magpakitag landong sa pagkausab. Nga diin sa bersikulo 18, sa iyang pagbuot gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran aron sa tanan niyang binuhat mahisama kita sa unang mga bunga. So ato nakita diri kung giun sa paghanay, giun sa pagplastar sa Dios ang tanan ni maski na ang mga kasakit, na mga kalisdanan, na mga pagsulay, na mga tentasyon, gipakita sa Dios nga naa siya nagpabilin o gihangyo niya ang matag-usa, gi-encourage niya ang matag-usa nga diin sama sa mensahe ni Santiago sa pagsulat niya niini ngadto sa mga Kristohanon nga nag-anto sa bisan asa nga dapit nga diin nagkatibulaag sila tungod sa mga paglutos niining panahona. Padayon nga nag-encourage si Santiago nga diin ang kaning tanan is naay katuyuan ang Dios. So sa ato karon nga diin naminaw kita sa pipila ka mga sermons ni aging mga adlaw. Ato na sinati og nasayran sa atong kinabuhi nga diin tinuod nga diin ang mga bati nga panghitabo sa kinabuhi is wa nagpasabot nga diin kung nisunod kita sa Dios is nindot na ang tanan.
Wa nagpasabot nga diin sunod ta sa Dios is mahimog mangbalang puso ang tanan. Wa nagpasabot nga diin tungod kay naa kay sakit misunod ka sa Ginoo tapos maayo ka sa imong sakit. Tapos tungod kay wala magagiayo sa Dios maingon dayon ta nga diin walay Dios. O di ba ka wala ta giayo sa Dios maingon dayon ta nga diin ang Ginoo is pabor-pabor o di ba ka mayon tag ang Dios is wala nagapanlihok. Ato makita diri nga diin likod sa mga bati o mga naglagit o mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Likod niini is na ang kahayag sa Dios. Muna karon ang mensahe sa Ginoo sa bersikulo 19 hangtod sa bersikulo 27 nagpakita nga diin kita mga Kristohanon, mga anak sa Dios sa bersikulo 18 nga diin ikaw pamati, ikaw paminaw. Nga diin wala lang kutob sa pagpamati kundi ato pong i-aplikar sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao na diin sa bersikulo 19. Nagingon diri, minahal kong mga igsoon, timan ikini, pasabot nga grabe ka importante ni sa atong Kristohanon nga paglakaw. Kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati, apan dili madalion sa pagsulti ug dili dali nga masuko. So ato makita diri ang tulo ka importante nga diin pahimangno ni Santiago ngadto sa mga Kristohanon. Tungod kay sa bersikulo 16 hangtod sa 18 gipakita na diri nga diin tinuod nga diin ang tanan nga nindot nga nahitabo sa kinabuhi sa tao, gikan kini siya sa Dios. Kung ato makita sa bersikulo 19, mga igsoon, usapod sa timailhan nga atong masabtan kung unsa ang kabubuton sa Dios, nga mao, kung unsa man kabati ang sitwasyon sa atong kinabuhi, maski unsa man mga kasakit, kalisdanan na ebot sa atong kinabuhi, mao kini siya. Kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati. Pagpamati, panduha, dili-dali nga masuko, pantulo is dili madalion sa pagsulti. Unsa may gustong ipasabot ni Santiago ni ining mga mensahe? Una, dali nga mamati. Unsa man ang dapat atong pamation? Sa mga bati nga nahitabo sa atong kinabuhi, unsa man ang atong pamation? Sama ba sa sitwasyon ni Job nga nahitabo nga diin gisulayan pud siya, nga diin nangamatay ang iyang mga anak, nga diin nawagtangan siya sa tanan niyang panginabuhian o di ba ka negosyo, ang tanan ng mga mananap nang wagtang tanang trabahante, ni maski ang iyang asawa mo ay mismo miingon nga diin tungod na sa imong Ginoo nga naingon ani ang atong sitwasyon, mao na nga tungluhan na ang imong Ginoo. Ihapag yan ang asawa. Ato makita diri unsa man ang imong pamation sa mga bisan unsa nga nahitabo sa imong kinabuhi. Mamati ba ka sa tingog sa gawas? Mamati ka ba sa tingog sa imong silingan? Mamati ka ba sa tingog sa imong sitwasyon? O di ba ka pamation nimo o pamalandungan nimo unsa ang tingog o mensahe sa Dios likod ni ining mga sitwasyon sa kinabuhi? Kitang tanan is nakasinati sa bati nga sitwasyon. Kitang tanan nakasinati kung unsa kalisod ang kinabuhi. Unsa kapait ang mga kalisdanan nga naabot sa kinabuhi. Apan, dapat andam kita maminaw kung unsa ang mensahe sa Ginoo sa tanan nga naabot sa sitwasyon sa atong kinabuhi. Andam kita mamati unsa ang tumong sa Dios ni ining mga trahedya nga naabot sa atong kinabuhi. Mangutana kita unsaon man nato pagpangita, unsaon man nato pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Una sa tanan, mao kini. Pagampo. Nahabit ba sa atong kinabuhi nga diin ganahan pa ta magampo diha sa Ginoo? Nahabit ba sa atong kinabuhi nga diin kalipay pa nato magampo or makigistorya sa Ginoo? O di ba kapuya na ta or tapula na ta magampo? Ang pagampo is pakigistorya diha sa Ginoo. Ang pagampo mao ni siya makatabang sa tuwa nga diin. Kana bang mangumusta ka? Kumusta naman ang inyong relasyon? O di ba kung naa kay relasyon sa Ginoo, imong gikumusta nga diin mahimo nga magpabilin nga mainiton ang inyong relasyon diha sa Ginoo. Kung naa kay kapika sa kinabuhi, taga-adlaw is importante kaayo nga diin kanunay kamo mag-communicate, kanunay kamo mag-istoryahanay. Importante kaayo nga diin kanunay kamo
magsulti kanunay. Nga naman, if walay communication ang matag relasyon, maabot ang panahon nga din bugnaw pa ni siya sa tanang bugnaw. Akong ipasabot, mahimong bugnaw ang atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Kung una sa tanan is wala na tay pagampo. Unsaon man nato pagpamati sa mensahe sa Ginoo, kung kita mismo is wala na nahabit o wala na sa atong kasing-kasing ang kalipay nga makikiistorya sa Ginoo. Andam pa bata mamati kung wala na sa ato ang kalipay? Dili og dili gayud kina siya mahitabo. So una sa tanan is mamati kita or una sa tanan mamati kita unsa ang mensahe sa Ginoo. Sa atong pagampo. Panduha, isa atong pagbasa sa pulong sa Dios. Ang Dios magapakita siya sa iyang mensahe, iyang ipakita pinaagi sa iyang nga pulong o diha sa iyang nga pulong. Nga din imong masinati og imong makita, imong mabasa, nga din mao kini siya ang mensahe sa Ginoo. Nga din gitugot niya sa akong kinabuhi. Pantulo, ipasinati sa Dios ang iyang mensahe kung unsa ang imong nasinati diha kauban ang Dios. So sa atong mga experience sa kinabuhi. Usahay man God, malimtan nato unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi sa panahon nga kanunay lang ta naa sa kaharuhay nga mga dapit. If maabot na ta sa kalisdanan o maabot na ta sa kasakit, malimtan nato unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi. Usahay ang atong makita na lang, puros na lang kalisdanan, puros na lang kasakit. Kung atong makita diri is again, makapamati kita sa mensahe sa Ginoo, pinaagi sa pagampo, pinaagi sa pagbasa sa iyang pulong, pinaagi sa mga kasinatian sa atong kinabuhi ug pang-upat, pinaagi sa mga tao nga mosulti sa atoa. Kinsa man kini sila. Ang Dios magagamit ni bisan kinsa nga din muhatag sa mensahe sa Dios para sa imuhang kinabuhi. Ni bisan kinsa nga amoy kag imo habang higala, imo habang ginikanan, ug ang pinakaanindot gayud is ang mensahe nga gikan sa imong kaigsuonan nga sama og pagtuo or sama kamo og Dios sa inyong kinabuhi. Nga mao ni siya mohatag kanimo og encouragement nga diin magpadayon kita sa pagpangalagad. Nga diin magpadayon kita maski unsa kabati ang nahitabo sa atong kinabuhi. Nga diin andam kita mamati. Panduha, kung nasayran na to ang mensahe sa Ginoo, pinaagi sa pagampo, pinaagi sa either it could be nga diin ibasa kita sa pulong sa Ginoo or it could be nga diin gikan sa ubang tao or could be nga din nasinati sa atong kinabuhi. Og mao kani siya ang panduha. Dili kita dali musulti. Ang gusto ipasabot sa mensahe sa Ginoo, especially ang gusto ipasabot ni Santiago, mao kini siya. Nakita ni Santiago ang mga Kristohanon diring dapita. Nga tinuod giluto sila. Tinuod nasayran nila nga nainindot ang plano ang Dios. Pero dili sa ingon nga 100% nga tanang Kristohanon aning panahona, nakita nila o nasayra nila ang mga pag-antos o mga kalisdanan, dili tanan nga maingon nga nagpaubos sila. Kung naay gisulti si Santiago mahitungod sa dili dali nga musulti, laktod na pagsulti, usahay na mga tao nga gamayng bingkil is sulti dayon. Gamayng istorya is sulti dayon. Kana bang maski wala pa nato nasabtan ang kinatibuk-an nga sitwasyon, is nibuhat dayon tag-istorya nga maon ni siya ang nahitabo. O diba ka, Kristohanon nga diin, gisultihan lagbati, sulti pud kag bati ngadto sa imo ang kato mga tao nga nagsulti. Midaot siya nimo, awa pagay nimo nasayran ang tanan, misulti na pud kag pagdaot sa iyaha. I mean, mao ba ni siya ang kalipay sa Ginoo? Ato abang gitugot ang una sa tanan, namati kita sa mensahe sa Ginoo. Namati ba day kita sa mensahe sa Ginoo kung ato ang gipairal o ato ang giuna is unsa ang musulti sa ato mga ngabil. Dali kitang musulti maski wala to nasabtan ang tanan tungod kay una sa tanan wala kita namati sa mensahe sa Dios. So atong ikontrolar kung unsaon ang ato mga ngabil o atong ikontrolar nga din dili kita dali nga musulti ug unsa may dapat atong buhaton. Una sa tanan, mamati kita sa mensahe sa Ginoo. Panduha, dili dali nga masuko. Pasabot ni ang gusto ipasabot ni Santiago is nakita niya ang mga Kristohanon nga diin ana ay batasan sama niini. Dili nato siya tan-awon nga diin ang kaning kasuko is grabe kabati. Actually ang kaning kasuko is grabe ka anindot nga gasa nga batasan sa Dios ngadto sa mga tao. Ni maski ang Dios masuko,
Masuko ang Dios kung diin ang mga tao is naa na sa bati nga dalan. Masuko ang Dios nga din ang gisimba sa ubang tao is lahi na nga Dios. Masuko ang Dios kung ikaw naa kay laing Dios. Masuko siya. Usay masuko pod siya tungod kay gusto niya protektahan ka, masuko siya tungod kay sayop na ang imong gibuhat. Gusto ang Dios nga mabalik ka sa sakto, gusto ang Dios nga mabalik ka sa iyaha. So ato makita diri ang kasuko sa Dios, iyang gigamit sa sakto nga pamaagi. Apan, ang gustong ipasabot ni Santiago, dili kini siya kasuko sa pagprotekta, kundi kasuko tungod kay wa siya namati sa mensahe sa Dios. Dali nga nasuko tungod kay gusto niyang ipakita kung unsay gusto niyang isulti. Gusto niya ipasinati sa mga tao unsa ang iyang kalagot. Gusto niya ipasinati sa mga tao, moingon bag damay-damay na ni, among-among na ni. Ingon ana. Mao ni siya ang kasuko. Og dapat nga diin ato makita sa atong kinabuhi nga dili ta sama niini. Mo na nga para dili masuko, dili nga makasulti. Maminaw kita sa mensahe sa Ginoo. Kay nga naman, sa bersikulo 20 ug 21, ang kasuko sa tao dili makatabang sa kabubuton or pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Unsa may ikatabang sa kasuko sa tao? Wala gayud. Ang ikatabang sa kasuko sa tao is makahatag og dakong gubot, makahatag og conflict sa matag usa. Nibisan sa 21 nagaingon, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawatang nga mapaubsanon ang pulo nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Mamati kita, dili nga musulti, dili nga masuko, tungod kay ang kasuko dili makatabang sa pagkabot sa pagkamatarong. Versikulo 21, busa, isalikway kining tanan, isalikway ang tanang bating batasan, isalikway ang tanang bating binuhatan. O unsa man, dawata nga paubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Sa bersikulo 19, mamati kita sa mensahe sa Ginoo, mamati kita sa pulong sa Ginoo. Og ang pulong nga nahitisok sa inyong kasing-kasing, mao kini siya ang iaplikar sa inyong kinabuhi. Og dili ang kasuko, og dili ang mga ngabil. So ato makita diri nga diin tungod niini makatabang kini siya sa pagkabot, sa pagkamatarong, or mo yung tag, ang pagkamatarong, o yung tag, makakabot sa kung unsa man ang kahimayaan sa Dios sa imong kinabuhi. Ang makaluwas sa tao, ang pulong na hitisok sa kinabuhi sa tao. Ang pulong, ang mensahe sa Dios, ang pulong, mao ang Dios. Muna nga diin sa bersikulo 22 hantod sa 25. Sanglit atong nasayran ang pagpamati sa pulong sa Dios. Sanglit ang pulong gitisok sa atong kasing-kasing. 22, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinuon, tumana, kini. Igamit niya ang kaning metaphor nga istorya, ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga manamin og makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasudong siya sa iyang kaugalingon apan inagpahawa na niya, malimot lamang dayon or malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tao og magapadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhat kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati. Ato makita diri nga din dili lamang kutob sa pagpamati unsay kabubuton sa Dios, kundi atong tumanon unsa ang kabubuton sa Dios. Unsa may resulta, unsa may kabuhatan sa pagkaon kung dili natong kanon. Makabaton ba kag kabusganan kung wala ka ni kaon? Makabaton ba kag katagbawan nga diin dili nakauhawon kung wala ka giuhaw? O wala ka niinom sa tubig samtang giuhaw ka? Ato makita diri nga walay resulta kung wala kitay gibuhat pod.
murabag magampo ta sa Ginoo, Lord, makapasar lang ko sa among exam. Tapos dili pud ka magtuon. Lord, hinaot nga makakita kog trabaho, tapos di pud ka mangita. O sabi na atay mga gusto nga din atong ipaabot sa Ginoo, tapos wala pud tay buhaton sa atong kaugalingon. Ang mensahe sa Ginoo is atong nadungog, atong nabati, nahitisok sa atong kasing-kasing, ug atong buhaton is ato pong iaplikar, dili lamang sama sa usa ka tawo nga namin, apan inaghawa na niya is malimtan niya kung unsa iyang hitsura. Pero bag sa panahon sa high school pa kani mga cool kids nga diin ang gamiton sa ilang mga buhok kanang mga gel gani nga panggahi kayo, o di ba ka kanang mga tinunaw nga snowbeard kanang murag manok-manok ang ilang buhok nga tan-aw nila sa ilang sa amin, pogi na kayo. Inaghawa na nila is malimtan nila unsa ang ilang hitsura. Tapos pila ka oras balik na pug sa amin kay base natumba na ang hinapay. And then pagawas ni hawa dayon nalimtan na pod kung unsa yang itsura. Dili sama niini. Kundili atong timan-an ug atong tan-awon ug atong iaplikar kung unsa man atong napamati nga pulong sa Dios. Kung nakinahanglan kitag kausaban, pangayua sa Dios. Pangayua diha sa Ginoo. And then kung iyang ihatag, ato pong iaplikar sa atong kinabuhi. Tagsa-tagsa sa atong kinabuhi is natay mga butang nga kinahanglan natong usbon. E di ba ka natay mga paborito nga mga sala nga atong ginabuhat. Atong nakita ug atong nasayran ug kabalo kitang tanan nga din ang Dios wala na himuot niini. O di ba ka na kay bisyo nga kinahanglan nimong undangon? O di ba ka na kay batasan nga kinahanglan nimong undangon? O di ba ka na kay kinahanglan usbon sa imong kinabuhi tungod kay kusog kay kang mamalikas? O di ba ka wala kay respeto? O di ba ka ganahan ka nga diin mobalik na diha sa tiilan sa Ginoo? Daghan kay ta gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Pero ang tanan dili lamang unta kutob sa pagpamati. Dili lamang unta kutob sa atong mga ngabil. Dili lang pud kutob sa atong dalunggan, kundi dili kutob or maabot kini siya hangtod sa atong kinabuhi ug atong ipakita ang kausaban pinaagi sa pagbuhat niini. Ngadiin sa bersikulo 26, kay kun may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan, ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Usahay manggod, tan-aw nato nga okay na nga nakadungog kita sa mensahe sa Ginoo. Okay na nga nakadungog kita kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Okay na nga nakapaminaw kita sa mensahe sa Ginoo. Murabag, ay okay na siya tungod kay nagbasa man ko og Bible. Kristohanon man ko tungod kay kanunay man ko moadtog simbahan. Anindot man tong mensahe ni pastor tungod kay mao man siya ang mensahe sa Ginoo. Anindot to siya. Pero unsa may kapuslanan ni ining tanan kung wala nato giaplikar sa aton kinabuhi? Aton tugutan nga diin, unsa man ang atong nabati, unsa man ang atong nadungog nga mensahe sa Ginoo, atong iaplikar sa atong kinabuhi. Tungod kay ang bersikulo 27, kinalasan nga mensahe ni ining kapitulo 1. Alang sa Dios nga mahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo o mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Sa bersikulo 27 is grabe siya ka-practical nga aplikasyon kung unsaon nato siya pag-aplikar ang mensahe nga atong nadungog gikan sa Dios. Nag-ingon kita nga diin ang mensahe sa Ginoo is atong atimanon ang matag usa. Nag-ingon ang mensahe sa Ginoo nga maghigugmaay kita sa matag usa. Nag-ingon ang mensahe sa Ginoo nga diin magtinabangay kita sa matag usa. And then sa bersikulo 27 is nakita nimo nga naay byuda, nagkalisod sila. Nakita nimo na ay mga kaigsuonan nga walay gikaon. Nakita nimo na ay mga tawo nga diin nagkalisod sa ilang kinabuhi. Tapos kita nga naay kaya is wala tay mabuhat para sa ilaha, as if nga wala tay ikatabang para sa ilaha. Tapos nakabalo kita o nakadungog kita sa mensahe sa Dios. Apan wala kita gibuhat para ni ana. Sama kini siya sa mensahe sa Ginoo. Sama kini siya sa kaning ebanghelyo. Sama kini siya sa Great Commission. Nga diin ato nadunggan nga diin ang Dios nagasugo sa ato nga diin atong
ipakuyana pa ngadto sa tibuok kalibutan kung unsa man ang mensahe sa Dios. Atong ipasigambit ngadto sa ubang tao kung unsa ang gugma, unsa ang grasya kaluoy sa Dios ngadto sa mga tao nga wala pay relasyon sa Ginoo. Nadungog nato siya pero wala nato gibuhat. Pipila sa mga Kristiyano is wala nagabuhat niini maski ilang nadunggan unsa ang sugo sa Dios. Mao ni siya ang practical nga aplikasyon. Naatay mga mensahe sa Dios nga nadungog sa atong kinabuhi, klaro pa kisa sa udtong tutok. Klaro kayo nga atong nadunggan, pero atong gipalapos sa pikas dalunggan. Muna nga, unsa man ang mensahe sa Ginoo sa imong kinabuhi karon nga diin, wala nimo gibuhat o wala nimo gi-practice. Unsa man, kinibang pagsulti sa mensahe sa Ginoo? Kinibang usay dili na makontrol ang ato mga ipangsultit? Kinibang dali ra ta masuko? Kinibang wala tay basa-basa og Biblia? Kinibang wala tay ampo-ampo? Unsa man ang mensahe sa Ginoo nga imong nadungog nga kinahanglan nimong i-aplikar sa imong kinabuhi? Mga igsoon, kung ganahan kita nga mabalik ang atong kainit sa pagpangalagad, kung ganahan kita nga makapadayon maski unsa kangilad or maski unsa kabati ang nahitabo or sitwasyon sa atong kinabuhi, mao ni siya. Dili lamang kutob sa pagpamati ang pulong sa Dios, kundi atong itisok sa atong kasing-kasing ug atong iaplikar sa atong kinabuhi. Ang tinuod nga kausaban makita sa kinabuhi sa Kristohanon. Ang tinuod nga kausaban makita sa mga tao sa imong kinabuhi. Dili lamang kutob sa imong nahibal-an, kundi maabot kung asa kutob sa atong binuhatan. Atong ipakita diri nga diin. Balikon ko sa nahitabo nga bati nga makalisdanan, sitwasyon sa imong kinabuhi. Unsa man ang imong ikabalos or unsa man imong respond atubangan sa Ginoo? Gipasagdan na ba ka sa Ginoo? Gibiyaan na ba ka sa Ginoo? Wala na ba ka gihigugma sa Dios? Kutob kaningtan kutob lang kini sa atong una-una. Ang Dios na higugma, ang Dios nagatiman, ang Dios nagtan-aw, ang Dios nakakita, ang Dios nakabalo. Apan gusto niya ang imong kasing-kasing. Kasing-kasing nga dili lamang kutob sa pagpamati kung unsa ang mensahe sa Dios, kundi kasing-kasing nga masabtan pud nimo unsa ang tumong sa Dios ug pinaagi niini nasabtan nimo ang kabubuton sa Dios ug pinaagi niini nahigugma ka sa Dios ug pinaagi niini nga diin imong kasing-kasing kalipay na nimo ang Dios ug tungod niana imong giaplikar sa imong kinabuhi tungod kay kini makahimaya sa Dios nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Hinaot nga din ang mensahe sa Dios sa atong kinabuhi karon. Atong maaplikar og dili lamang sama sa tao nga nanamin og malimtan na nato. Gikan karon nagkaugma og pila ka adlaw o pila ka semana atong hinumduman ang mensahe sa Ginoo og atong ihabit pag-aplikar. Kung wala man na-aplikar ang tanan, pangayo na to sa Ginoo. Pangayo na to sa Balang Espiritu Santo nga atong mabuhat ang tanan nga gusto nato nga ipabuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Nga din ang Dios may mahimaya sa atong kinabuhi. Ug mao kini buhi man kita or patay, hinaot nga atong mahimaya ang Dios sa atong kinabuhi. Dalaygon ang pulong sa Dios magampo kita. Ginoon Dios nini nga adlaw, salamat Ginoo sa imong mensahe nga amo nadungog karon. Salamat o Dios nga din ikaw ang Dios nga nagpakita nga din ikaw ang tag-iya sa tanan. Ikaw ang tag-iya sa kinabuhi. Nibisan pa o Dios sa ako mga kaigsuonan karon nga nakasinati o kalisod sa ilang kinabuhi, mga pagsulay, mga kalisdanan, ni di ba kaha pipila sa ilang mga aminahal sa kinabuhi is mibiya na sa ilaha o di ba kaha nawagtangan silang trabaho o di ba kaha na ay mga broken nga mga relationship o di ba kaha problema sa panimalay o di ba kaha problema tungod kay wala na sila makaon. Lord, nagaampo ako. Lord, tugoti Ginoo nga din imong balang espiritu Ginoo mo ay pa-impress sa ilang kasing-kasing Ginoo nga din ikaw ang Dios nga naiplano sa tanan. Lord, we ask a favor from you, O God, nga tuguti Ginoo ang ako mang kaigsuonan karon nga diin na ay kabugaton sa ilang kasing-kasing. Masinati nila Ginoo ang tinuod nga kalipay nga naa sa imong presensya. Masinati nila Ginoo ang tinuod nga kalinaw nga naa diha sa imuha. Nga din kung unsa man o Dios ang kinahanglan nilang usbon sa ilang kinabuhi, gikan sa nauna sinultihan ug sa binuhatan. O Dios, ang among nadungog gikan sa imong mensahe.
dili lamang kutob sa among dalunggan, kundi maabot sa among kasing-kasing o maabot sa among binuhatan. Tugoti Ginoo nga din ikaw ang Dios nga maoy magtabang sa matag usa, nga din ikaw ang Dios mahimaya sa matag usa sa among kinabuhi. Lord, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.